ang iyang buhok, panay punta ang Ginoo. Pagkatigo magkatawan, sa ngalan sa Ginoo. Sinangangata sa kinabuhi, pagkitan ang ganda siyang tutugan ang magkaya. Isang yatang iyang buhok, panay punta ang Ginoo. Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manawsab kanimo. Mga igsoon, isip nagkahiusang mga piniyalan sa Dios, atong iusahon ang atong mga pangamuyo sulod niining ikawalo nga adlaw atol sa atong paghala debosyon sa mahal nga Berhen sa Rigla. Aron mahimo kita nga angayan niining maong kasa ulugan, ato nang hinulsulan ang atong mga kalapasan. Kitang tanan nagakumpisal ako sa Dios, Kahon sa tanan, ug kaninyo mga isuon, kinakalapas sa dakuyamot, sa nahuna sa puno ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa amen buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Magampo kita. Labani Ginoo ang imong simbahan pinaagi sa mga pagpanalipod sa mga apostoles, aron ang simbahan nga nakadawat sa sinugdang pag-ila sa Dios gikan kanila, makadangat pinaagi kanila sa pagtubo sa grasya nga langitnon hangtod sa katapusan sa mga katuigan. Kini ang gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa ikaduhang basahon sa Makabeo. Sa laing higayon,
May usa ka inahan nga Hudeo, ug ang iyang 7 ka anak nga lalaki nga gidakop. Gipabunalan sila sa hari aron pagpugos kanila sa pagkaon ug baboy. Ang inahan mao ang labing katingalahan kanilang tanan, ug angay siya sa usa ka linain nga luna sa atong handumanan. Bisan nagtan-aw siya nga nagpakamatay ang iyang 7 ka anak sulod sa usa ka adlaw, giantos niya kini sa dako nga kaiso tungod kay misalig siya sa Ginoo. Gidugtong niya ang pagbati sa usa ka babayi ug ang kaisog sa usa ka lalaki, ug misulti siya sa mga pulong sa pagdasig sa tagsa-tagsa niya ka mga anak diha sa ilang kaugalingong sinultihan. Miingon siya, "Wala ako mahibalo giun sa pagsugod ang inyong kinabuhi dinhi sa akong taguangkan. Dili ako mao ang naghatag kaninyo kinabuhi o gininhawa o nagpahimutang sa matagbahin sa inyong lawas. Ang Dios mao ang nagbuhat niini, ang Dios nga nagbuhat sa tanang kalibutan, ang kaliwat sa mga tawo o sa tanan nga ania. Siya maluluyon o hatagan kamo niya pagbalik sa kinabuhi o sa gininhawa, tungod kay gihigugma ninyo ang iyang mga balaod, labaw kay sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon." Nasiguro ni Antioco nga gitiaw-tiawan siya sa inahan. Busa gihimo niya kutob sa iyang mahimo ang pagdani sa kamanghurang anak sa inahan sa pagbiya sa mga tradisyon sa iyang mga katigulangan. Iya siyang isaaran, dili lamang paghimo sa bata nga dato ug bantog, kundili sa pagbutang sa bata sa usa ka luna sa awtoridad ug paghatag niya sa titulo sa pagkahigala sa hari. Apan ang bata wala magtagad kaniya. Busa si Antioco misulay sa pagbuyo sa inahan sa bata, aron sultihan siya nga luwason unta ang iyang kinabuhi, ug human sa daghang pagdasig miuyon ang inahan sa paghimo niini. Mitikubo siya ngadto sa iyang anak. Gilansisa niya ang pintas nga hari, pinaagi sa pagpamulong sa iyang kaugalingong sinultian sa pag-ingon, "Anak ko, kaluy-i ako. Hinumdumi nga gidala ko ikaw sulod sa akong taguangkan sa 9 ka bulan, o gimatuto ko ikaw sulod sa 3 ka tuig. Galimahan ko ikaw, ug nag-atiman ako sa tananimong mga kinahanglan hangtod karong adlaw. Busa uhagon ko ikaw, anak ko, sa pagtan-aw sa langit ug sa yuta. Palandunga ang tanan nga imong nakita didto, ug matnguni nga ang Dios mao'y naghimo niining tanan gikan sa wala. Maingon nga iyang gibuhat ang kaliwat sa mga tawo. Ayaw kahadlok nining matadero. Ihatag ang imong kinabuhi sa maayong kabubuton, ug matuora ang imong kaugalingon nga takos ikaw sa imong mga igsuon. Aron tungod sa kaluoy sa Dios, dawaton ko ikaw pagbalik uban kanila didto sa pagkabanhaw." Sa wala pa siya makahuman pagsulti, ang bata miingon, "Hari Antioco, unsa may imong gihulat? Nagdumili ako sa pagsugot sa imong mga sugo. Ang akong sugton mao lamang ang mga sugo sa balaod nga gihatag ni Moises ngadto sa among mga katigulangan.
Ginahuna nimo ang tanang matang sa mapintas nga mga butang nga imong pagabuhaton alang sa among katawhan. Apan dili ikaw makalingkawas sa silot nga giandam sa Dios alang kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Pamatia Ginoo ang usa ka matarong nga hangyo, patalinghugi ang akong pangaliya, dungga ang akong mga pangamuyo gikan sa mga ngabi nga walay limbo. Ang akong mga lakang maglig-on diha sa imong mga agianan, ang akong mga tiil wala masayo. Tawgon ko ikaw, kay gipatalinghugan mo man ako, O Diyos. Ipaabong ang imong dunggan kanako, pamatia ang akong pulong. Tagui ako diha sa landong sa imong mga pako, makatarunganon nga musudong ako sa imong nawo. Sa akong pagmata, malipay ako diha sa imong atubangan, diha sa imong atubangan. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap kanino. Kinotlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Hingayaw ikaw, O Ginoo.
Unya mi sugilon si Unya may sugilon si Jesus sa usa ka sambingay ngadto sa nakadungog niini. Niadtong tungura, hapit na si Jesus moabot sa Jerusalem. Og naghuna-huna ang mga tao nga hapit na mopakita ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya, may usa ka tawo nga harianon nga miadto sa usa ka layong nasod aron himuong hari. Og unya mopauli siya sa ila. Sa wala pagani siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugoon o gihatagan niya og tagsa-tagsa kanila og kwartang bulawan o giingnan sila. Ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katagilungsod. Busa nagsugo silang mga tao pag-apas kaniya aron pag-ingon, dili kami gusto nga kining tawhana maoy maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari ug unya mipauli. Og gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron isayran niya pila ang ilang ginansya. Ang una miadto og miingon, "Sir, nakaginansya akog napulo gikan ni atong puhunan nga imong gihatag kanako." Og miingon ang taong halangdon, "Maayo, buotan ka nga sulugoon. Sanglit kasaligan ka man sa gagmayng mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad." Miadto usab ang ikaduhang sulugoon og miingon, "Sir, nakaginansya akog 5 gikan sa punuhunan nga imong gihatag kanako." Ang agalon miingon kaniya, "Iyalan ko ikaw sa 5 ka syudad." Ug ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og miingon, "Sir, ania ang imong kwartang bulawan. Giputos ko gayod kini sa panyo kay nahadlok ako kanimo tungod kay ikaw istrikto ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo ug nag-ani sa wala nimo ipugas." Og miingon siya sa iyang sulugoon, "Wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako istrikto ka. Nagkuha sa dili ako, nag-ani sa wala ko ipugas. Ngano nga ang akong kwarta wala mo man ideposito sa bangko. Madawat mo unta kini nga may tubo sa akong pagbalik." Unya miingon siya ni atong nagtindog didto, "Kuhaa ka ng kwarta nga anaa kaniya ug ihatag ngadto sa mga sulugoon nga may napulo ka kwartang bulawan." Mingon sila kaniya, "Panser, duna na siya napulo ka kwartang bulawan." Ug unya mitubag siya, "Sultihan ko kamo nga ang tanan nga ana ay iya dugangan, apan siya nga wala gayoy iya, bisan pa ang diutay nga anaa kaniya, kuhaon pa gayon. Nan karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dada sila dinhi og pamatya sa akong atubangan." Og si Jesus misulti niini og unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong buntag sa inyong tanan. Viva Berhen sa Rigla! Una, so sama sa mga pipila sa kadaghanan ninyo dinhi, siguro dili usab kita mga taga-upon, pero niya kita nagpakita sa debosyon. So sama sa kadaghanan, ako usab dili taga dinhi, gikan sa diocese sa Butuan. Busa akong itunol una ang akong pasalamat sa mga kaparian, pinanguluhan sa atong Padre Cora si Father
tumol sa iyang pag-imbitar aron usab sa pagpadayag sa akong pagtuo og debosyon sa mahal sa Birhen sa Regla. Nini ikawalo nga adlaw sa nobina, kita gigiyahan sa tema nga nagkanayon, Maria, paglaom sa piniyalan. We will reflect on this theme with the three key words: Mary, which refers to Birhen sa Regla, paglaom, hope, o ang piniyalan. In relation to the gospel reading that we hear about stewardship, ang sambingay mahitungod sa usa ka hari nga nagbilin og mga katigayunan ngadto sa iyang ginsakupan. Sayon kaayo natong sabton ang piniyalan gamit kining maong gospel reading. Tungod kay we can relate that every one of us here present are also stewards, mga piniyalan, mga gigasahan, mga nakaangkon sa nagkanalain nga mga grasya ngadto sa Ginoo. And so we think, and we may think, that this also refers to us today. Itang tanan nga ni adinhi mga piniyalan. Pero nindot kaayo tungod kay naghatag ang tema o usa ka description nga nag-ingon dunay paglaom sa mga piniyalan. Paglaom sa piniyalan. And Mary could be our model of that hope. Mga piniyalan kita, and how we will see our hope amidst this time that we live today. Atong tan-awon una ang paglaom sa piniyalan, usa ka gasa o usa ka responsibilidad. Hope for the stewards is a gift and a responsibility. Mahinungdanon kini nga angay nato nga masabtan. Ilabi na kay usahay ang atong paglaom ato ramang kanunay iduso ngadto sa Ginoo, labi na magkalisod na ta, Ginoo nay bahala. Labi na wa ta kapangandam, Ginoo nay bahala. Labi na og kanang wa na ta kasabot, Ginoo nay bahala. We thought that God is a magical person that right there and then would do a best of us. But not at all. Hope is a gift and a responsibility. Sa Ebanghelyo, ang usa ka hari nagtugyan ngadto sa iyang mga tinun-an, dili aron mamahimo silang adunahan, pero aron hatagan sila sa grasya o sa responsibilidad nga mulambo usab ang ilang kinabuhi. In our faith, hope is also a gift. Gasa kanatong mga magtotoo, gasa kanatong mga piniyalan, aron sa ingon, aduna kitay kapasikaran sa pagpalambo sa atong kinabuhi. Pero isip gasa ang ngay usab nato kining buhaton. We also participate to this gift of faith. Mao bitaw nga makadungog ta og mga panultihon, lihok tao kay tabangan ko ikaw. Kung di ta mo lihok, mingon na ta, Lord, ikaw na'y bahala, di na paglaom, nagsalig na. Mao na kung ang atong mga anak magsalig, di ta ganahan. Ganahan ta nga motabang hatagag paglaom, pero kinahanglan pod nga mopakita sila sa ilang paglaom. And that is also one of the things that Mary is showing us. Si Maria nagtabang kanato, pero wala man tagi si Maria usa ka inahan nga dili kanang konsentidor nga gihatag sa ato ang tanan, pero gitabangan kita ni Maria sa pagupot sa atong paglaom paduol sa iyang mga anak. Pero giingnan kita ni Maria pagampo, pangayog pasaylo, paghigugma, paghiuli. Those are the works that we have to do in relation to our hope. Busa, maanindot kaayo nga kitang tanan mga piniyalan, pero naningkamot
nga makigiusa pinaagi sa atong mga partisipasyon. Second, when we understand that our hope as stewards, ang atong mga paglaom, isip mga piniyalan, usa ka gasa o usa ka responsibilidad, this gives us to the anchor to the second description of hope, nga ang paglaom para sa mga piniyalan, usa ka pagdasig panahon sa kalisdanan. Hope is a strength in difficulties. Ang paglaom nga usa ka gasa o usa ka responsibilidad, usa ka naghatag og kaisog sa mga panahon sa pagsulay. Sa Ebanghelyo sa dihang ang usa ka hari naghatag niining mga gasa ngadto sa iyang mga sulugoon, it was not an easy task. Tungod kay kinahanglan man nga ila kining palambuon, kinahanglan nga ila kining amumahon, kinahanglan nga pagbalik sa ilang hari, aduna sila'y mahatag as a prophet, as told in the gospel narrative. Gani ang ikatulong nga sulugoon, medyo nakasab-an tungod kay iya ramang gipasagdan. Pero sa mga panahon, we can imagine those times nga ilang gipalambo kadtong mga bahandianon o kadtong mga gasa nga gitugyan kanila, they anchor their hope to God. Kanang nagampo sila nga hinaot mulambo og mudaghan ang gasa nga gihatag kanila ngadto sa ilang agalon. Kini usab ang paglaom nga atong gihuptan karon. Nagtuo ako that our presence here inside this church is an expression of hope, and we come here bringing our individual hopes to God. Ang uban, mianhi nagpasalamat tungod sa mga gasa nga anaangkon sa kaluwasan human sa inyong paglaom sa mga panghitabo kaniadto. Ang uban mianhi tungod kay dunay gibitbit nga nagkalain-lain usab nga mga pagsulay nga miasa og atong itunol ngadto sa Ginoo. Si Maria una nga naghatag kanato og ehemplo of how she also anchored her faith and her hope to God. Ato mang mabalik tan-aw kanunay ang mga kasinatian sa mga panahon nga si Maria nag-uban duyog sa iyang anak nga si Jesus sa panahon dili lamang sa kalipay kundili bisan sa kasakitan. Doon naman ganing atong mga novena sa 7 sorrows of Mary. But all those sorrows, Mary never give up. Pero may pakita sa iyang paglaom o kusog tungod sa Dios. I am reminded of a personal story of a friend who also once fighted with the big C. And we know what this big C is. Cancer. Day after day, she never gave up her prayer to the Lord. One time, when she was already on her last days, I visited her in the hospital. And there, gave her the anointing and some sort of spiritual advices and so on. But instead of I giving her the spiritual advice, in return, I was truly filled with much spirit and hope listening to her. Mingon siya, Father, dili yu ko mo give up. I will hold on my faith until my last breath. Akong huktan ang akong paglaom hangtod sa katapusan sa akong gininhawa. That is what God is giving us, the gift of hope, especially a strength in times of difficulties. Recently, we were clouded with different tragedies, especially here in our island in Cebu. Nakasinati kita sa grabe nga linog, sa grabe nga baha, sa nagkalanlain nga makatalagman.
But I hope this day would remind us that our hope is a gift and our hope is our strength amidst life difficulties. Si Maria, una nga magpamatuod ni ana kung unsa ang iyang paglaom, dili lamang isip usa ka inahan, kundi usip usa ka disipulo ngadto sa Dios nga atong amahan. May all of us here present truly express strongly our faith, hope, and love to God with the model of the Blessed Virgin Mary. Viva Virgen sa Regla! Sa dagong pagsalig sa kaayo o kaloy sa Dios o pinasikat sa panagingnan sa mahal nga Berhen Maria, atong inahan og modelo sa matinud-anong pagpanalipod sa mga gasa sa Dios, atong ipaabot ang atong mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Sa matag pagpangamuyo ang atong tubag, amahan pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, isip piniyalan, magpakabana ilabi na sa mga panginahanglan sa mga kabus, o sa mga gibaliwala sa katilingban, o maalima, lakip na sa ilang espirituhanon, mga panginahanglan, mag-ampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga lideres sa nasod o sa lokal nga pangagamhanan, mapatigbabaw sa kamatuoran, katarungan, o kalinaw sa ilang pagpangalagad sa katawhan. Mag-ampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang magtutuo, mula hutay diha sa pag-ampo, bisan paman o kawad-an sa kadasig, taliwala sa kalisdanan sa kinabuhi. Mag-ampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga kalamidad nga mugna sa kinaiyahan o sa tawhanong kabangis, dili makapangingla kanato, ni makapaluya sa atong pagtuo. Mag-ampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pilgrims, sponsors, benefactors, o kanatong tanan nga nagkatigom karon, magmadasigon kita nga mopaambit sa atong mga grasya. Mag-ampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Nga ang halandong Teofilo Camomo, Obispo, og sulugoon sa Dios, Joel Shivali, Pare, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa Regla, dungga ang aming pag-ampo. Ngang atong mga kaigsuunan nga nitaliwan na, makaangko na sa walay katapusang himaya sa langit. Mag-ampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Sa kahilom, atong ipadangat ang tagsa-tagsa nato nga mga katuyuan. Mag-ampo kita.
Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga beren sa regla, dunggahang among pag-ampo. Amahan sa kahayag o tinubdan sa tanang grasya, paminawa ang mga pag-ampo sa imong katawhan, o pinaagi sa may gugmaong pag-ampo ni Nuestra Señora de Regla. Imuha kaming matinud-anong mga piniyalan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawatan nata sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang anak, alang sa tubos niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad, magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan, ang ngayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa grasya sa Espiritu Santo, gihinlo mo ang among mga kasing-kasing, pinaagi sa imong kahayag o gibalaan mo kini sa imong presensya, aron mahimo kini silang mga puloy-anan sa imong himaya. Busa tungod sa iyang kamasinugtanon ug sa misteryo sa pagpakatao sa imong anak. Gihimo mo ang bulahang berhen nga imong dili kasama nga templo, ang balay nga bulawan nga gidayan-dayanan sa mataghiyas pinaagi sa Espiritu, ang harianong palasyo nga nagsanag sa presensya sa kamatuuran, ang balaang syudad nga nagsadya sa iyang nagatubod nga grasya, ang arka sa bagong kasabutan nga nagpahiluna sulod sa iyang kasing-kasing sa bagong balaod si Jesucristo among Ginoo. Pinaagi kaniya ang mga anghel sa langit naghalad sa ilang pag-ampo sa pagsimba samtang nagsadya sila sa imong presensya sa kahangturan. Ang imong mga tingog mahiusa uban kanila diha sa ilang madaugong pag-awit sa pag-ingon. Santos gid ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa.
aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong kasabuan, kinabuhi iyang alam, si pagkaukiwan, di ka nagambingan ako, panguna siya bumalik, panguna siya bumalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Heso Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod ga imo kami giisip nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang maingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, Alberto ang among obispo, ang tanan nga mga kapariya.
Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw dayon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imong mananging harian, ang kahugog ang himaya. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipakita ta ang atong panag-inig suunay.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Iampo mo kami santos nga inahan sa Dios. Almi mo kaming takos sa lansahan ni Kristo. Mag-ampo kita, makagagahom og way kinutubang Dios nga uban sa Espiritu Santo, miandam sa lawas ug kalag sa mahamayaong Berhen Maria nga nahimong taguangkan sa imong anak. Himuha kami nga samtang kami nagmalipayon sa iyang handumanan, nga uban sa iyang mapadayunong pagpangama, malingkawas kami sa kasamtangang kadautan ug saway pagkapalong nga kalayo sa impyerno. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Ug manalangin kaninyo makagaong nga Dios Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang Santos nga Misa, dadaang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.